mo lagi. Dagat dito brad na makita dagat po. Niabot na gid mi dinhi sa bag-o ni nga building o kini nga building. Ako'y tagi. Si Brad Cyril maoy nag-construct ni ini. Tara, among mga kauban. Tara. Oh. Isa man ini abot. Si Brad Bin. Among kauban Brad Bin Gado. Tara Brad G-Boy to na. Ang mga sakyanan sa akong mga kauban, yan na, naka-ready na silang kanan. So na kami aron kang taas. Okay, video kayo. Ay closer sa kap. So sunda ko mag-video. Sundon siya din siya. Amahan. Asa ka? Ay sa akin lang kay. So karon mo tan-aw mi o tindot kay tan-aw nga dagat. Di siya dito si babaw sa taas. Oy. Usa ka ko sa taas ka di taas. Taas. Si Brad, i-appeal ito sa video. Bago sila nangabot. Oh, ang among sakyanan gi. Kanya ni do sa iyang building. Oh, ako gisusi ang dili na ako building. Igo ra ko mo tan-aw. Oh, tan-aw ko. So, day dagat dire. Bantay ha kay ma. May binuhing isda dire. So na pispan. Pwede ka mo dive. Lawan fish man. Oh, tanaw nimo isda. Oh. So dia off. Ay siya kay ka just check. Na supervisor sa mga isda. Ani supervisor sa mga isda. Oh. Nag-picture ang supervisor sa mga isda. Na pispan dire. Nanion ra pag buhat og pispan oh. Op, isa ja. Brad say. Oh, nagli. Yan na pagsaka dito na sa taas. Yan na dito sa taas sige chada kaysa sa taas oh. Di mo nang gipalo. Wala pa. Magdilit na pud yapon. Si Brad Jo Gargar. Oni akong kauban. Op, ako Mrs. Hilin. Op, kaming duha. Op, nena ako mga kauban sa mission and evangelization. Ana, morning binyo. Op, tumuntar pulin di maklaro. Pasti lang paita, sige.